18 ka mga giingong gipalusot nga mga baboy nga gituhuang ASF affected ang naharang sa mga personahe sa City Veterinary Office sa Hingoog City, Misamis Oriental. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Giharang sa mga personahe sa City Veterinary Office sa Hingoog City ang duha ka mga truck nga adunay karga nga mga buhing baboy sa barangay San Juan, Hingoog City pasado alas 8 Sabado sa gabi. Sumala pa, nakakuha og impormasyon ang mga otoridad nga ipalusot kuno ang mga baboy gikan sa karga ug kasikbit nga mga munisipyo paingon sa ilang lugar. Busa dali silang nagmontar og quarantine checkpoint sa ilang lugar. Kun asa 18 ka mga baboy ang ilang nakumpiska nga naa sa dulan 1,500 kilos ang timbang. Gituuhang mga ASF affected sab kini ug wala sab kunoy mapakita nga mga dokumento ang mga nagdala niini. Ang requirement tungkol sa ato ang national nga requirement basta mag-intermunicipality ka na kay papers, na veterinary certificate, na transport permit, dapat gani ang kargahan nga baboy kung ato istikwan gina siya na siya registration niya sa Department of Agriculture. Ang maong mga baboy daling gipandala sa usa ka burial site aron ipang-dispose pinaagi sa paglubong aron dili na mapuslan pa. Sigon sa City Veterinary Office nga subay sa ilang City Ordinance 2021-378 nga ginadili ang pagpasulod sa mga buhing baboy ug mga processed pork products sa syudad gikan sa ASF affected areas. Samtang nagpahinumdum sab sila sa mga backyard hog raisers sa syudad nga siguruhon nga kanunay nga limpyo ang ilang kulungan ug ang mga palibot niini aron dili na mobalik pa pagkuyanap ang sakit nga ASF. Level 1 biosecurity effective gito sir. Magtangkal lang siya, like baboy nakatangkal, nakapuran, and then doon ay foot bath, mag-disinfect perme, wala na yung musulod sa tangkal at tagiyara. Kasi ka na mamalitay, hindi pwede mo duulid to. And then, dili magbahog yung pasaw. Padayon sa ilang pagpaningkamot karon sa LGU nga muubos na sa pink zone ang ilang ASF classification gikan sa red zone. Ako si James Pauloya para sa One Mindanao.